guys, it's Saturday. Magpagmata na ako. Mag-outing ang Bisayang animal. Watch out. Muna ang kandeng. Tag-iyas kandeng. Og dara ang pinakatag-iyas kandeng, si Butingting. O bentan kito nangita ang tag-iyan eh. Teng, unsa kita gusto naman sa December, Teng? Paskuhan Sa tanan da niya nga mga fans. shout out. Shout out da niya pinaskuhan. Wala pa na post ang isa ka video nga nangita siya pinaskuhan. Ano rin si Kualing katong kapdo. Guys, naabot namin sa Kiblawan og nag-prepare namin sa among mga dadonon. Okay ba kayo na among mga dadonon ron? Mga tiirigi ko ha. Ano yun, pag kinain ang kanding, makuha na simple processing. Simple processing. Do it yourself. Ano yun, paglimpos donggan? Oh, lampihan yun kay parang gatuli. Kuha gatuli. So hapit na guys no, mga alas 7 sa buntag. Nag-prepare pa mi. Prepare pa mi sa among mga pagkaon, padulong sa among padulngan. So, abangan. Magandang araw sa inyo dyan, no? Mga ka-followers. Ito na po yung mga ano natin. Mga chip cook, yan. Mga tigtad-tad. Si Chip Butingting, oh. Pero, gitad-tad na ang, ano? Gitad-tad na ang, saan natin? Kambing. Oh, kambing. Dungara meron tayo. Ano dyan eh? Problema lang kaning mga bangkas. Ayan guys, no, pagikan namin. So, lead a prayer, Mr. JP Rakita. Sa alas sama, sa anas Espiritu Santo, amin, minag na tabak. Amin. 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 Pumig alutro, no? Sige, hala, ayagag na po siya. Baby na mo. Rico. Ano yung... Napakita mo sa kamera. What? Guys, no, padlong namin sa mong concert, no. Dito mag-concert mi dito sa ano, sa Malalag, gi-hire gyud mi nila. Para mag-concert lang ang Bisayang animal. Bangan. Abangan lang, guys. Ano nyo na? Padlong namin, guys. Masakit ang mat ko. Piapi. Ano ba to, pre? Brusana. Brusana. Abi na kong piapi. Sa Cruz. Hi guys. Hi guys muna. Hi guys. Punta kami sa ano guys, sa dagat guys. Dagat ng tulay ng Bisayang animal. Ano yung pangalan? YouTube channel. Channel YouTube. Ay sa te. Hi. Napamisa pala ata karon. So sakay mi sa ang driver na mo si sir.
sa Malalag. Dire na lang gid ni kay pinakaduol man eh. Wa naman ni adto og lain nga lugar. Pre. Ang mga taga-bukid mga guys, oh. Guys, ang mga Ano animal pa no. yun? Kami kabalik sa ba? Kanang tubig na parat. Lain na po lang injection Andre, tilapia na po. Wala mong tilapia diri. Guys, ngita may animal diri, katong guso. Yan guys, sabot mis diri sa kuan no, sa Malalag. Sa ganing nga resort. Brosis Resorts. Ang ba nila unsa nila gikuan di? Unsa nila giplanuhan diri bi? Unsa giplanuhan niyo diri? Lalo na ba kay patago ng kaputuro. Oh? May nakatugbong lagi bisay kanibal ba? Nakatugbong na gyud. Nakatugbong sa kulog. Ikagbukid. Abi oh, si Animal Butingting unsa kay plano ni ba? Siya to tayo sa sponsor. Si kay Tolot, itong 1 by 1 mo ba? Nami diri sa Malalag, pinakaduol nga liguanan kay nayuban dili available nga pwede maligo. So gidala na mo among mga family. Yan. Karon guys, natong na nila ang katong tigbaligya kani mga Bisaya animal grabe mahangyo. 100. Ah, 100 dalin doha, way 1 tikwan. Kani 350. Badag ko 50 ni. Sige, larga. Sige. Biyahin na. So 75 laya, bensin ko. Ay nahintian ah. Ikaw Teng, unsay istorya nimo na Teng? Man masulod pusil. Gira. Dai mo na. Ikog mo na siya. Ano ko ano? Indiro kay. Mo tanong ko na may korta wala. Kasi sing mga tanong. Guys, good morning. Alas 11 na. Say good morning ay. Morning gani. Paniudto na. Morning. Paniudto na. So nag-aon nami. Nagkakasin na noon na. Mari among handa karon. Daghan kayo kay tungod sa mga sponsor nga gihatag sa ato nga daghan ng hatag basta naay mo shoutout niya para sa mga nanghatag niya. Nagpasalamat kami sa Dili hatag sponsor. sponsor. Salamat din sa tanan nga barangay sa Sigdawan nga nauman ang among bus day og sa pag-akatar nila sa mua og maayo og sa mga paniudto nga gihatag nila sa mua nga nabusog yun mi og karon mao naman ni ang among gisabutan og gi-promise nga nikaw man sa bus day pangaligo mi og dagat so nahitabo na gyud. Salamat kay kuno kang Vice Mayor Jojo Calma kayang pag
tugot sa akong gihangyo niya sa labi na sa sakyanan ug labi na gid sa cash nga iyang gihatag sa mo. Salamat kayo guys. Thank you kayo. Salamat sa sponsor po namo ang atuang pinalanggang Municipal Mayor Carl Jason Rama o kang sa moang bagong nag-retire nga membro sa Bisayang Animal Bibing Tilma Bublasa. Salamat. Especially po kang Mari Heidi pagtugot po namo diri o pag rapo sa gihatag gyapon nga para sa moang although nag-amot-amot po may ang Bisayang Animal pero si Dave na mo istorya niya o pila po na mo ang gihamot. Thank you. Guys no, namay ko nang nagkuan may gamot na kuan po may nag-sponsor mo sa mong kagalingon One by one ha? Is adi. Nag-sponsor may kuan tag 10k kada isa tapos one by one each other. 10k na may sobra pero amo na ipa-concrete road lagi tanang barangay pa-concrete road na muna. Salamat tayo ko sa paano sa Bisayang Animal kaya nagatapok na po mi diri sa pan sa dagat na po. O shout out tayo sa pong asawa at mong likod bro. Sana Sa akong mga gwapang anak ko. Wala ko isa. Sa akong message di ka pagtugot po ka dito mi nagpreparar sa balay. Siya ginaganda itaw. Supportive kayo, no? Supportive po. Sa akong anak si Gian, si Ay. siyempre gusto ko sa ate bawal hindi siya tao. Kalimot. Grabe gyud si ate si Ma'am Aida gyud ang nag-prepare sa amo ano sa tanan nga asikaso. Mga alas 3 pa sa kadlawon. Nag-andam na gyud siya sa mga sudlanan. Og sa katong mga preparation namo nga dadonon. So thank you gid kayo kay walay nakalimtan. Pre, shout out ni kay Pag nakalimtan ginamos ra gyud. Brief ra gyud. Ang nalimtan ra gyud, brief nako. Ang CRR. pangasawa og ako pod gwapo. It's already 12 in the afternoon. So enjoy kayo mga Bisayang Animal nga nagkatugo mi. Nami sa Malalag karon. Pinaka the best nga kuan ka ng time nga bisag na patay pandemya pero dire sa amuha walay-lain nga naligo kung dili kamera ang nagligo diri sa Malalag. So gifeel na mo ang moment sa walay paglangan-langan nga namin diri naghanda mi pinagi sa mga sponsors nga pinangga jud po kay mi. So nagpasalamat po mi sa tanan nga barangay no, tanan nga barangay sa lungsod sa Kiblawan nga giatagan mi nilag time nga makaadto po sa ilang barangay. So nahitabo ang mao nga happenings. Gidala po na mo ang mga family. Kauban si Sir Zerlito na dito. So wala lang ning uban ang iyang family kay gikapoy sa paghanda. Pasalamat po sa mga sponsors sa Bisayang Animal kay Dr. Romy Hanoto sa tanan nga nag-sponsor sa mua sa nag-friend sa mua nga thank you so much guys sa family pod nga naghatag sa mua nga makanhimi diri nga labi na sa kong mama ug papa nga nisugot sila nga manhimi diri. Salamat ma og pa guys. So basta kay tol ayan yun yung mga family namin no. Salamat po sa ilang
Ning sugot po sila nga mauban sa mua. Kay kabalo ba mo guys nga kulukoy kay mi. Pero ning uban gyud sila sa mua. Nami sa dagat karon. I-feel lang namo ang moment ka namin dere. Up. Labo na isa dito. Up. Up. Baby. Ay. Yan. Sir Jarlito na dito sa Tumoy. Yan. Kauban si Jimmy. Yan. Kung kaon lang ang istoryahan, grabe gyud porte naghanag kaon. Ang problema lang kay dili mahurot. So napa may gihulat guys nga mga special someone. Basig mo ani sila kuan. I-try lang mo kung ani sila. Ang special guest na mo. Si Coco Martin, ala dire oh. Jericho Rosales. James Reid, ano James Reid? Agi among ipabot na lang si Kuan, si Ted Pailon. Pero guys, kay balo ba mo guys nga akong gipaabot si Ivana Alawin? Alawin. Hi Ivana, kung nanonood ka man ngayon, supporter kami. Mga Bisayang Animal supporter mo kami sa lahat ng vlogs. Kung kailangan ka ng special someone nandito. So sana mag-vlog ka rin kuan collaborate tayo. Ivana Ilawi. Shout out din ako no sa akong mga kaliwat o labi na gyud sa akong pamilya. Sa akong mga kaliwat mga Dora family. Ilabi na dire sa Malalag. Kay naami dire sa Bruces Beach karon. Nagkapi-happy ang mga Bisayang Animal. Og shout out din ako tong akong mga igsoon nga naa sa Davao, naa sa gawas ang uban. Okay. Akong mga kaliwat. Shout out din ako nga sana malapit ng Pasko. Merry Christmas. Hi baby! Ayan, ito yung family ko. Ito yung baby Just ko. At saka si Jideline. Ayan. Igat-igat lang ako din. Ay, sayang animal. Nagkaligo! Gutom na yung magkaligo, ano? Set mo yun na mga kanimal! Naitaghan! Pili lang! Gutom kayo, mga uta! Nai saging, nai kamuti, nai luto, nai kutsilyo, bili, nai kutsara. Ay, kamuti oh! Maura gyud ang iyang permente istoryahon. Mangaon na lang kita. Handod sa dagat, mangaon lang gyapon. Halang manining sili, pre, no? Ah, Halang manining sili. ano man? Okay, kaon ako ba? Halang manining sili. Hi! Padulong mi sa tunga sa dagat. Hindi na kayo siya sinalo. Uy, kahumok na sa yuta. Humok na kay yuta. Humok na kay yuta pa. Ay. Best friend. Ay, yabi na ko sa pa. Iga na yun pa. Ayaw, Jason. Ito sa lawa. Di
tugnaw? Ha? Ay, tugnaw? Sakay. Biyan natin ka. Lindel, dili ka na bago di ba? Muna tagiyas bisaya nga ni Mala. Oh, wala. Ligog pero. Say lami! Magpapag ko. Ayaw ko na siya. Busy na siya. Napuno na ang sponsor. Grabe sponsor, wala may kahurot. Diligo na lang yun ni Glendale. Oh, alam mo. Sa pero red horse. Ano yung horse? Oh my God! Pangalan mo? Baby. Ano pangalan mo? Hi guys. Jidilen. Ano pangalan mo? Hello. This is my only daughter. Natawa. Ay, pre, wala na pre. Malaw na niya, malaw. Lalom na. Masok. Guys, Sana. Perlas. Perlas ng silangan. Grabe ka doy. Enjoy yun kami guys. Tinuod lang. Ito ang aming boss. Pera para driver. Boss, wala bas. Ano masasabi mo guys? Ah! Ini naman. Ang sarap maligo. Teka! Ano masasabi mo? Ito yung tuyok, teka! Ano masasabi mo? Bisa Tagalog. Balag Bisaya o Tagalog eh. Best in English man ka. Guys, we are here and... Here in. Ito gasaya. We are so happy. Pag nasa labas na kami sa bahay namin. Nasa labas na wala. Oh, lahat ng kailangan na gawin mo na di mo kayang gawin sa bahay niyo, dito mo na gawin. Kasi Ang lakas mong lumangoy, guys! Hindi ka maabutan! ayan. mga problema at mga problema sa lahat na. Tapos, Og sa ilagay mo lang. ilagay! Wala na lang. Ganun ka simple basta nasa tubig ka. Tapos, we feel the moment that Feel the moment that you will hear in darkness. lalo na pag may gana, tapos may isang kasama na nagbibigay ng saya. Oh! Maraming bigay! Salamat sa mga sponsor! Guys, grabe ka ng readers na mo, mga pulo kakahon nata, das naman maabot nga 20 kakahon, nga 30 kakahon. Sponsor na siya sa tanan nga nagsuporta sa mga sa Saudi, sa Singapore,
Australia, sa tanan nga nag-sponsor sa mo, dili na mo makaya gyud mo. Pagsisi, magunit kung asa sa taman magunit. Ako ang taon na ni, murag, kotob lang to sa ginunitan. Kuman namin, so alas 4 na, uli namin. So, kuhan kami, kanang enjoy kami sa party na mo. Nasa atin talaga ron. Ayun guys. Hi guys, Humanami sa mong happy endings. pauwi na kami. Ayun guys ha. Thank you sa mga sponsor Jod. Yan. Mga sponsor oh. Sponsor. Yan. Si Sir Jerlito, yan oh. Salamat tayo sa mga sponsor no, labi na kang Jason Rama. Thank you kayo ba, Mayor. Labi na si imong Vice Mayor. Salamat kayo sa pag members. Sa mga kaubanan nimo sa 14 Council, labi na sa SB, labi na si Dudong Saruna. Thank you kayo. Happy kay kami sa mga Thank you kay guys no. Thank you kayo. nagtabo. Kaya mga kabana namin no. Remark. Thank you kay Vice Mayor no. Nagpahiram siya og kanang sakyanan. Salamat kay Vice Mayor Will Calmano sa iya sakinan. Sa iyang Driver. Oh, kaway-kaway driver. Oh. Pauli namin kay mga na ang misyon. Guys, thank you. Thank you so much. Dito na sa atin. More vlogs to come. Kamdula bitin la. Thank you.